nga agian mo. Bughat ang krus nga pasanon mo, pagkamat kayo na naghulat kanimo. Si Kristo mismo nag-ingon sa mga tinunan, pagbantay kay panagpon kabuki ay biayo. Prisuhon ka mo og ilhong mga tampalasan, ug ang naa sa gahom man kamo silutan. Dili sayo pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan nga agian mo. Bugat ang krus nga basahan mo, ug kamatayon na naghulat kanimo. Bulahan ang inutos tungod sa ilang kinuha, bulahan ang